RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Harold, 29 anyos. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga customers nga gipanghatdan og parcel. Usa di ko ka delivery rider. Aron niya hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi ka nangandam runak. Sayo ka mo lakaw? O ma, musayo kong deliver sa mga parcel para mahatod na ko ang tanan og sayo. Ah, sige. Pag-amping nak. Ganin na naman nagsigring ang iyang phone. Pagin mo tubag. Hello? Hello sir. May buntag sir. Maghatulot ako sa imong parcel sir. Ngayon ako din sa gawas ninyo ha sir. What? Bugawas ko. Okay sir. Jarang imong sukli sir. Salamat sir ha. Alis ako sir. Kadiyot, Sir. gusto na ko nga anhi-ablihan sa mga tubangan ng parcel para way tikas. Sige sir. May problema sir. Unsa man ni ha? Gibiluwangan ko nimo. Ha? Nga naman sir. Sapatos ang akong gi-order. Ngano bag man ni pang babae ang soda? Sigurado ka nga ako ni. Sir, tantanaw pa nga, sir. Ikaw man niya sa kuwan, imam ni pa nga, sir, di ba? Oo! Pero dili man ni mao akong order. Sir, kalma lang, sir. Pwede ni mong kontakon ang seller, anak, sir, na ireklamo niya nga nga kana mo isod sa iyang parcel. Sus! Giilisan na nimo ang sodo. Mudos na ninyo. Hoy, akong kwartay balik. Di ginagay pwede, sir. Huwag mamisa, anak, sir. Ambi akong kwarta! Jala, ay! Unsa man hatag mo di? Nagtrabaho naman tao ng tarong, sir. Habuang ka! May hatag mo di! Adi, Judy ka!
Na ospital gyud ko niya itong higayon na. Mayo gani kay gitabangan ko sa mga tao. Pero grabe ang akong bunog. Mao nga nakahuna-huna ko nga kinahanglan nga manubag ang nagkulatan ako. Ug niya, Unsa? Ako'y mabayron nimo sa imong pagka-hospital? "Oh sir, grabe kayo ka og gibuhat ako. Bunog nga kong naong. Ako na gani may biktima sa inyong modus. Unya ako ba mo'y pabayron nimo? Ha? Bahala ka. Pabayron giti ka sir. Bahala na magkinaunsa." Unsa? Mo duty na kagbalik? Oo ma, bahala na. Lisod kayo kung dili mo trabaho ma. Nala, sige. Basta kay pag-amping lang jud ha. Dili na yung taon ko gusto na mahitabo tog balik nimo. Ay kabalakan ako ma. Ma'am, mayang hapon, ma'am. Niya ako sa inyo haron, ma'am. Diris gawas. Okay, sir. Ako lang ipareceive sa akong papa, ha? Uman ko diha. Akong tawgan. Mugaw sa dayon to. Sige, ma'am. Salamat. Yara, sir, oh. Salamat to, ha? Kadit lang, sir. Ang bayad di ay. Ha? Bayad naman ko nito. Wa pa man, sir. Kas on delivery man guni, sir. Si Udi man eh. Uy, mau ba? Uy, hala na, duty para ba kong anak na? Sige, ako lang kang bayaran dong. Sige, sir. Salamat, sir. Ay, maayo kay sayo kang nauli ronak. Mawagin, ma. Isa man eh. Hello? Sir, unsa man yung binuang, ha? Imagit pa bayad ang akong papa? Nga human naman tog bayad ang parcel? Pero ma'am, cash on delivery man tong imong mode of payment. Human na lagi kog bayad. Di ka kasabot, ana. Ug usa pa, naigisi ang parcel. Pagtanaw na ko, kuwangan ng item sa akong girder. Ma'am, huwag ko'y kalibutan na, ma'am. Pasensya kayo, ma'am. Binuang ni na. Magpa-refund ko, ani, oy. O iuli ang kwarta sa akong papa, ha? Kung di ka gustong mauwawan. Ma'am, ayan lang ko panghulga dahil ingon ana, ma'am. Huwag man taong ko magbinuang sa kong trabaho, ma'am, eh. Kung di ganit ni mo iuli, di tagid ka undangag tawag. Ma'am, Kung magmagahi ganit gyud ka, ikiha ta ka. unsa? Sukad adto, wa lagi ko niya undangi og post og tawag. Nakasamok lagi siya nako. Og nahadluksad ko nga iya pud kong ikiha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa unan na kong gika-enkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos na ko siya og pabayad sa akong nabayran sa ospital. Kay siya man mo ay nagkulatan ako. Ikaduhang pangutana, unsay pwede na ko nga ipasaka nga kaso batok niya? Ug asa man kumuduol? Ikatulong pangutana, sa ikaduha na kong naka-enkwentro, obligado ba ko nga mo refund sa kuha nga item nga akong gideliver? Ikaupat og katapusan, grabe ang iyang pagsamok nako. Unsa may angay na kumuhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako? Og base sa sitwasyon, pwede ba ko niya nga ikiha? Nga nagtinarong raman ko sa akong trabaho? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Harold.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw ug kay tungod ako usa ka abogada. Punto legal atong pagahisgutan karong adlaw, of course sa mga naay mga pangutana kabahin sa mga medical nga aspeto, no? Naa si Dr. Rene Obra. Busa ay good mo ka problema kay maski ka na mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga psychological, ang kanang mga depressed or naay mga problema kabahin sa mga ginadiling droga or any form of addiction, ayaw mo kaguol. Pwede gina nato hisgutan, pwede mo namong tambagan, tabangan, ipadalang ginang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante ha, kumpletuha palihog ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana para mas masabta namo kay dili gyud tanan nga mga pangutana kabahin aning particular nga topic sa balaod parihan ug tubag. Magdepende sa gyud na sa inyong situation, no? Ug giunsa pagkahitabo, there may be other factors that may lead us to a different answer, no? So, iklaro lang. Plus, we will really appreciate it kung pahibawon mi ninyong taga-asa mo. Di gani mo gusto isulti or isibya na mo or gamito na mo ang inyuhang pangalan as letter sender, inote lang na din ha, kay sa drama, himuan na natog alias. Unya, di po na nako isulti, di po na isulti ni Rene Obra ang inyong address ug taga-asa mo kung di po mo komportable nga among isulti sa kahanginan, ha, among isulti on air. But we will be very happy gyud if you will tell us taga-asa mo para hibaw mi ug asang dapita na naabot ang among tingog ni Doc Obra ug pila na ug unsa nakalaya naabtan ang atong pagpanambag no sa ato ang mga suking tigpaminaw through the many years nga nag-on air ang ato ang programa. Hibaw mi nga daghan kaayo ninyo, batanon pa, daga pa, bata pa, panahon pa sa inyohang lula, maapil mog paminaw, pero it would be very nice makibaw mi ug asa na daing dapita na ako'y last time ni greet nako taga Australia de ito siya, no, walang ko kibaw asa to siyang dapit. Brisbane Australia ni sulti de ito siya, no, and di pa kaayo ko nga makapaminaw siya kay kibaw sad mo nga nung makapaminaw dili lang man sa radyo madungog ang ato ang tingo guys, dili lang sa radyo mapaminaw ang ato ang programa aired all over the country, especially in Visayas and Mindanao regions. Naaman tay YouTube channel, naasad tay Facebook. Unya guys, manghangyo ko nga aside sa at Elaine Tantengco Bathan nga Facebook, please also like and follow my official page, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog lang og like ug follow sa page kay akong gitransition, no, ang ako ang page into an informative niya. Kung nasa may pangutana, basin matiming po nga on topic na siya nga pwede na to pagahisgutan. Okay? Letter sender nato karong adlaw, 29 years old, tawago nato sa pangalan nga si Harold. Unya, tig-deliver ni siya og mga parcel, rider ni siya. Unya, na ospital ni siya, unya gibinuangan ni siya, no, kay murag gipasanginlan manggud ni siya, no, so murag numugay na ospital pamanggani siya, magpost pag yun og tawag, sumuni ang unang pangutana. Sa una kuno niyang gikaengkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos niya siya o pabayad sa iyahang nabayran sa ospital. Kay siya man maoy kunoy ning kulata niya. Wa to nimo gipablatter. Kay kung gikulata ka, the moment ba, kanay mga inani, dili lang tungod kay rider ka, anyone for that matter, kanang pagpanumbag, kanang pagbuhat og physical nga harm, pag-inflict og physical nga harm sa usa ka tawo, gidili na
sa balaod. Kasong kriminal ang ato ang madangatan ana kung manakit ta og tao, no? And that is called physical injuries. Tulo na ka level, slight, less serious ug serious. Depende og unsa ang kagrabe ang igo nimo, no? Ug pila pud ka adlaw nga gakinahanglan kag pahuway or medical attention or nabalian ba ka, nasamdan ba ka, and the like, no? So, gipablatter unta to nimo o report sa police right away para makihan nato sila og physical injuries. Ikaduhang pangutana, unsay pwede na kung ipasaka nga kaso batok niya asa man kumuduol. So, mauto no ang ako ang giingon nga mo file ka og kaso nga physical injuries nga naman kay sa imong pangutana nangutana ka og asa nimo siya mapaninglan for the hospitalization. Now, aside man gud sa criminal aspect nga imong ipasaka, nagtangag pud dinha uyog sa kasong kriminal ang danyos or civil liability. Diin ang tanang mga nagasto nimo sa pagpaayo, pagpatambal, pagpa-ospital, pagkawa sa imuhang pangita kay na-absent ka, dapat na niya bayran kung mapamatud-an nga sad-an siya or siya gyud or nabuhat gyud niya ang katong pagpanakit nimo or the physical injuries kay iyahang gibuhat, no? Now, ang kaning kasong kriminal manggod, magpa-blatter ta, i-file ni na niya, maghimo tag complaint affidavit, i-file ni na to sa piskalya. Kung asa nahitabo ang pagpangulata o pagpanakit nimo. Okay? Kung any barangay in Cebu City, adto ta sa Cebu City Prosecutor's Office. Ug sa Mandaue, adto ta sa Mandaue City Prosecutor's Office. Okay? Ikatulong pangutana, sa ikaduha na kung nakainkwentro, obligado ba di ay kung mo refund sa kuwang na item nga akong gideliver? Now, usually, kanang mga items nga imuhang gideliver, as I know, sealed man ni sila. Di man ni sila abli, no? Unless abli na, dapat ang katong gidelivera nimo wa mo dawat unya the complaint should be not nimo automatic ngadto sa katong nagpada. Driver ra good ka. Ikaw goy delivery man lang. Dili man ikaw may nagpack sa parcel, dili sad ikaw ang nag-ship ana. No, the moment, manalitan, Manila na, daghan pagud nagiagian, di na siya gikan, no? So, takhan kayong factors and it's not just you. So, dili pwede nga ikaw lang ang mubago automatic sa responsibility. Unless ma-proven nga from the time gipak, kumpleto, from the time giship, nga basin ikaw, wala tuyo abaron, no? Nga nadanghag or nasayop, then that's the time. But it has to be proven. Dili siya automatic nga ikaw ang paangkunon, ana. And rarely gyud sa tinud-anay lang, rare kayo na nga ikaw mo'y pagpakasadon ang delivery or ang driver. Ikaupat, ug katapusang pangutana, grabe iyang pagsamok nako unsa may angay na kong buhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako. Ug base sa sitwasyon, pwede ba day ko niyang ikiha nga nagtinarong ramang gyud ko sa akong trabaho? Actually, no. No? Ang iyan dapat reklamuhan ba? Ang seller, no? Ireklamo pananglitan. Musulti lang ko sa platform, Shopee or Lazada. Naman to'y complaint form dito. Ang katong buyer, adto siya mo complain. Dili ni mo as rider, no? Unya, I will just take this opportunity nga mo commend, no? Hata I will extend my salutation. Dako ako ang pagsaludo og respeto sa ato ang mga delivery nga rider. Nakasabot ko nga dili lalim ang kanang inyuhang trabaho. Kanang ako usahay guilty ko. Kana ganing wala katultol or magsige nagpanuktok way mo ayo, way mo tubag kung mangayo na. Unya manawag sa cellphone di katubag, usahay ako. Sus, guilty jud ko ana. Pasensya jud kayo kanang mag-meeting ko di ko katubag usay wa ko kay last number malimot kung na di ko gipa-deliver kanang mga ingon ana di gyud
taw na lalim unya ang ilahang oras gadagan init kayud kaayo uwan usahay mapas mo singot abog dili lalim no. So ang mga maminaw unta nato, let us be respectful, let us be extra kind no sa ato ang mga delivery service rider, kaning mga Grab, kaning mga Lalamove no, kaning mga JNT, kanang mga mag-deliver sa ato ang mga Temo, Shopee, Shein, Lazada, unsa pa na din ha. Dito na lalim ang ilahang trabaho ha. So, panggaapod in taon na ninyo, respetuhi pod in taon na ninyo, give them the courtesy. Ayaw in taon silag pasanginli, ay nag-deliver na in taon na sila, no? Samot na in taon niyo kulataha, kano yung taong kulataho, no? And do not harass them, kay di na nila sa. Or, there is a proper forum. No, kung pananglitan sadaan manggani sila, pwede mangyud mo complain, no? Sa sakto nga pamaagi ngadto baron sa courier nga company kung asa sila na employ, no, or sa agency, ayaw do not take the law into your own hands. Ayaw kulataha, ayaw pasakiti. Gatrabaho ra pod in taw na sila, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.